Ayay, nailog! Time out ha, time out! Part, ano sa good part? Part, ayaw ingon ato. Ayaw ipagpailog. Kaya ka na mga butang nga importante kay sa imuha, dili na angay mailog sa uban, kay dako kay nagtsansa nga dili na nila buhian, ug ikaw ra gyapon ang masakitan. Okay. Back to the goal game. May gaani part no, kaya bagting ng krisis no? Mau lagi part? Grabe kutuman, rabaw Wala kayo pamahaw di ay? Wala kayo pamahaw lagi. Nah, karena mag-snack sa dito sunahan. May pa. Dira ka part, palit sa pareha. Sige part. Paano pa part? Biscuit part. Palit na ro, biscuit dito. Dira part. Uy, kan ni mo ilam ni. Lo, grabe, uy! Alam ni, grabe, baga sa TikTok part, uy! Lo, bagting na part! Basig malita! Kaya na! Ano man, matarget na rin to! Ano sa mangka? Pa! Part! Mingaw mo lagi kayo diri, wa may tao. Asa mo mga kalaban diri? Abot na sa guta part. Lagi ron mga kalaban lagi. Kagilok na tama niya akong kamot ba? Uy! Saan to part? Sipat mo lagi. Part! Puro magtaysa ha? Manlibil na ilang part. Paghan mang bukol-bukol na, igot to diri ang bola ba? Pag sure, dira part. Dira bola ba? Bigay pang 3 sampol ba? Dira part. Alright! Lah! Unbelievable! Igo to part! Kaysa ganit part be, pina stis back style ba? Atay, unsi stis back ba? Pina Stephen Curry ba? Stephen Curry, day ha? Dara o! Atay! Hinaya part, sakit to Ay, patanga-tanga, dira! Stephen Curry magkaka. Sagdi lang part. What's unlearn? Bigit tantong bayat ni si Papay. Manang-mana sa kots niya. What's unlearn? Kinsa marusa ba? Ayay! Kwarta. Pre! 1v1? Mauna niya itong ipangita. Game! Si Erwin! Unya, pre. Sugod na. Sugod na ang sa may dugayan. Sige ka, kumisan ha. Part, ang akong ginatudlo sa imuha ha. Always na part. Saban pre, ako na misan? Ako miss parang si Erwin. Unya, ako ang manimbula ron. Saan man eh? Sige, game! Game! Kana, part! Galinga, uy! Ayay, nailog! Time out ha, time out! Part, ano sa good part? Part, ayaw ingon ato. Ayaw ipagpailog. Kaya ka na mga butang nga importante kay sa imuha, dili na angay mailog sa uban, kay dako kay nagtsansa nga dili na nila buhian, ug ikaw ra gyapon ang masakitan. I'm sorry. Okay. Back to the goal game. Siksa. Kena part. Dipinsa ba? Dipinsa part. Dipinsa ba? Dipinsa? Bisa kung saan pa ni mo nagdipinsa? What if mukros-over siya sa maanaw? Nabiyaan gihapon kung nag-inusara.
Iya, gyud. Kana fight, ang akong gitudlo nimo nga Golden State versus Warrior. Ayay, murag si Draymond Pink, oy. Part. Pre, 1-0. Game, atang. Game. Sama na itikasan kay bala mo undang ko. Tikasan ba? Buang. Tris? Dunk niya tikas? Samantaon ka, oy. Klaro ato ugaw kay magdinulaan di pa rin akong varsity ba.